Yo, what's up mga Jamars? This is Van Araneta aka Sir Van, back at it again with another video. So karon na mi sa Pinamungahan Municipal Auditorium para ma-witness namo ang sinulog sa Pinamungahan 2024. Alright. Ug kuyog pud ako mga dancers sa halad from Santa Monica Academy ug si Sir Indino. Sa pagkakaroon no, ako sa ipakita sa inyo ang highlights sa kaninga event in which involve ang mga students from different schools diri sa Pinamungahan. Ug sa laing bahin no, di gini mawala ang sonority band nga may mohatag og kinabuhi basta sinulog. Para sa mga nangutana di ano og asa si Commander, well apil siya nang asayaw. Kita ni support lang ta diri skilid. So sa pag-ari namo no, wala jud mi ka-expect nga inani gyud kadaghan ang mga devoto sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. So wala pa masugdi ang ritual dance showdown no, giuna pa namo ang prosesyon inubanan sa LGU Pinamungahan. Makita po nato diri dapita no ang mga tao ni sabay og kanta sa gusos. Grabe jud ang praising sa mga tao diri dapita para madungog ang ilang mga pangamuyo. Ilabi na sa katumbangan ng inahanglan. Grabe makapanglimbaot jud og balahibo. So ilasang gi-secure or gitarong og plastar ang Birhen Maria ug si Senior Santo Niño para masugdan na nato ang event karong hapuna. Then of course naka-live stream din diring dapita no. So wala magdugay gisundan dayon og production number nga gi-prepare sa LGU Pinamungahan. Now just sit back, relax and enjoy the show.